ang balay naguba. Wala ko kapalit. Oo. Ay pa, palitan lang daw niya ni kuan, papanday niya. Aray. Wala na tay balay. Wala na tay balay pa. Taon ang lawg ang baboy ray kuan. Ligon. Ang abuhan wala na. Ang Ginoo. Wala ang balay. Warak. Warak ang balay, warak. Urukan ra tayo. Kuan. Ang TV pa kay murag na guba kay nabasa man sa tubig. Ang pum, basa. Nagdaanan. Sus looya. Nabalay. Agay. Sama guda. Salamat at uminit na. Oh! Ha? Ano man daw? Ma. Langging.